Nalutsan sa mga protesters ang vicinity sa ASEAN Summit sa Mactan. Dali ra hinuon silang nasikop sa kapulisan. Atong sayra ng detalye sa report ni Alan Domingo. Taliwa sa higpit nga seguridad sa ika-48 ASEAN Summit nga ipahigayon sa Mactan. Nakalusot paghihapon kining upat ka mga volunteer sa Greenpeace Philippines. Dali nilang gihikyad ang dalang placards diin nakasuwat ang sentimiento sa grupo nga "End the Plastic Crisis, Stop Fossil Fuel". Apan dali ra usab dayon silang na-control sa kapulisan nga nadestino sa ASEAN venue. Gidala sila sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office. Diin nagpaabot kanila ang mga opisyal sa Greenpeace Philippines kauban ang abogado. Suma ni Paing Lopez, action convener sa grupo, malinaw ng ilang gihimo og igo lang silang mipadayag sa ilang kausa, ilabi na ang isyu sa kalikupan, lakip na ang nahitabong Binalio tragedy. Nandito kami sa Cebu para ipaglaban sana yung mga naging biktima ng Binalio tragedy. And maganda yon dahil ngayon ay merong ASEAN meeting na nangyayari dito sa Cebu and maraming mga ministro na dadating. At isa doon sa mga tatalakayin nila ay yung epekto nung pagtaas ng presyo ng langis. At incidentally, yung problema natin sa langis at ang problema natin sa basura ay iisa lang yung ugat niyan, ay yung fossil fuels na pinag-uusapan natin at yung mga petrochemical products. Gipaubo sila sa medical examination, isip proseso sa pagsangat og kaso bato kanila. Gikuhanon sab sila fingerprint ug mugshot tungod kay holiday ug wala usay available prosecutor ug nasbuntag sila masugdan sa pagproseso nga pasakaan og kasong kalapasan sa BP 880 Public Assembly Act of 1995. Yubanan sila sa ilang abogada. Our position is really to cooperate within the full extent of the law, and we'll let the trial run its course. Of course, the position of Greenpeace is that we want to raise the concern to end plastic pollution. Sa pagkutlo ng balita, wa pa'y pamahayag ang Philippine National Police sa nahitabong rally. Wala rin usa ka minuto na pahigayon sa masakop sa Greenpeace ang ilang protesta dinhi mismo sa venue sa ASEAN Summit. Anda matod pa nilang atubangon ang konsekwensya ilang gihimo, ang importante na padayag nila ang ilang sentimiento. Gikan diri sa Mactan, Newtown, sa Lapu-Lapu City, ako si Alan Domingo. Kauban si Cleofer Lumayan. Balita Bisdak.